Seryoso. Niunto ta ba? Dali na, dito na ta. Dito ta? Oh. Ay, palabig ligo. Ayaw. Di mo puti ka. Kasyon to diri karon. Mani andaw, sinugba, kinilaw. Napog ibahaw. Wow! Hala pre, grabe bahaw pre. Bilang langaw. Oh, may bahaw no pre. Bahaw din. Grabe pre, oy, baka nahuna po ng bahaw pre, oy. Ano man, pre? Ato kung uyab sa una ba? Ang iyang gugma. Sama ning bahaw, ni kalit ang kabugnaw. Pre. Lami ani ni pagkasubayan mo. Kan pre, sinugba pre. Ay, siyempre, espesyal ko na ko na yung pagkaluto. Piligid-ligid rin ako na sa abo. Ano ba to? Lami kayo pre. Parat no. Lami din sinugba di ay. Alam mo, pre? Mas lami gyud ko mahigugma. Lamig yun. Kisa may naghimo ani, pre. Siyempre, ako na guna. Eh, batog lang kay lamig. Tuloy niya ko, pre. Pag himo ani, ha? Ato sa balay. Kay pagdalag manok nga basilan. Ah, pagpatudlo rin sa kinilaw, manok na basilan. Di pwede piso, pre. Ah, pwede gyapon, barkada na ta. Aw ka na. Mga alas city. Alas City. Usam na, pre. Gabi o buntag. Buntag lang kay kung lang trabaho na. Buntag. Alas City sa buntag. Ah, okay, pre. Kaya alas 8 mo kumata. Musaya ko sa inyo, ha? Oo, kana. Pag-sure mo daw pre. Ano yung tilaw, ha? Ilong tilaw ko, ha? Tilaw, pre. Nami kayo. Meno. Nami, dili. Napagimas lami ani pre. Unsa man, pre? Kinilaw. Mas lami pag kuan ning kinilaw pre. Kung sila sa ako ang makatilaw. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Na. A few inches later. Kusog sa balon. Sa tubig ko ngani gid. Pre. Oh, sama, pre. Sabalo ba mo nga ang pag-ibig ay parang tubig? Hindi totoo yan. Nga naman nakaingon makana, pre. Mahalaga. Pero sinasayang lang ng iba. Uulitin, sabihin na mahalin, kahit sambitin, kahit muli man. Lagot ano na tao na. Sa may padado mong yabi sa CR. Pre. Kani mong yabi sa CR? Unsa? Yabi sa CR. Yabi si Opo na ako. Siya mo dala-dala anak nga. Unsa yabi, pre? Yabi daw. Sa CR. Ay, Tanawa. Gira. Wala gid ko. Pagita. Kubuan na yung front. Ano na, pre na? Oh, Yabi ra man sa siya. Susuko pa ka. unsa man may yabi CR, pre? Dito na ko idagayday. Ang igit-igit na kong pagmahay. Habang tumatagal lang ang nag-iba yun, buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Unsa man tawhanang dagan-dagan? Mura magna-ignorante. Nausa ka na pre. Nausa ni ka. Mura man kag hadlok balot. Naunsa man ka, pre? Anong nagdagandagan man ka? Pre, magkuko na balot pre. Ay, ano gining balot? Bukod na para pinang balot. Sari ka pre.
may pangbalon pre, gukod. Pero sa kuha, wa gyud gukod. Tumingin kung saan sinubukan kong lumisan at tumigil. Ano sa mga sinutawanan ni? Sige mag... Upo. Uy, pre, naon sa man ka? Sige magkag-unlod. Grabe ka parat. Grabe ka parat. Ingon ani akong kinabuhi kumawala siya. Sana all. Kini, tanawa. Puti o pero di ka pagpagag ianay na. Apa tarak-tarak, murag sa naw, tarak-tarakon. Oh, tatanawa ko to atong kawan, pre. Problematic man kay sige magkuha ng pag-ato na to, pre. Dusa. Ato ni klaro ho ni, pre. Ato ni ano kasi may problema. Pangkada daw, pre. Pre. Ano may problema na? Hindi na nakabantay si mga nga. Sige lang kita gulok ba? Sa may problema di ay. Hindi man mo nagbagang. Ikaw pre, nakauna gito. Pre, Kaya naman. nag-uol ko ba pre? Nanginumdum ko aning bagang pre. Ano yung mga hinumduman anak? Laro man na sa dagat. Kay sabi niyo pre. Abi na ko ako ra ang iyang gang. Pero sa lain rin siya nagpaganggang. Malayo ka man, mahagi mong tandaan. Di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan. Siyempre, Oh, special ko na Naka-video na ba na? Video na na. Ako rin na Sige. Dire ka doon sa abo. Ay rabe. Laksan ka ng kinilaw. Ay lang. Oh anak. No, na. Anak. Atra. Ya, ito na sa Pre. Oo, sa man pre. Lami ani kinilaw pa luto pre. Oy. Kinilaw na yaw. Kinilaw.